ba tubig eh? Ano? Wala ka lagi sugo, marunong na buhat. Yung katagaan ko na magtubig, kapag kang sugo, kapag suguin mo. Hi guys, madaan lang yung tanan. Dataliana nagsinamok, kaya mo great ko si Zani. Kuya CJ, og happy birthday na kapag kasday ka na makita. Mo na isa pa sa birthday. Di mahilo na. Sige, sa kaliwaros dun. Basta di isa makapagawa sa ilang gibati. La, sige! Happy birthday Kuya CD. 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 Nasa may mong wish para ni Za. Saman. Kuya CJ, ingat alyan. Nahawan sa kuno eskwela. Ato sa kuno palabig buwe balgi. Pag gisa nang imong gugma nga nagres-eres. Una sa kuno ba eskwela arang mahimukang kuan pohon. Karang nay abogado. Attorney Christian James Merontos. Happy birthday long. Dahil alas bay guys, so bilingaw karong adlaw. Izahay naman na rin ko nung kablas imi pa dari. Arap mo karong kab dari si Tirya. Isang atubangan, di laman na videohan guys ang maitit. Sambag. Lami na ba sa kaado guys? Kuning sambaga kaning kaan ko na nagabi ang gawa sa kangatuli. Lami ni sa sambag kay ara katamis din sa tanan. Wow. Ano may edad? Dito sa makabuong. Last na ni. Tawin sa kado. So una, katong bata pa ko. Nako ito na dali sambag. Kaya mangkuhan lagi sa una, mga hadjot. Ngabot mis kalinggana yung pumawang sambag. Enggak. Ada kaya kadug bunga, nag-iinilugay mi. La, aram namang pangatkat, murmig mga amo. Enggak. Ako may nag-una-una katkat. Enggak pa sa Carlos, kanina buwan, naglibog na magugasa ko ang kadaghan ng kadug sambag, nang ibitay. Enggak. Dami ko nakita lang nga pinutos sa unahang sanga. Pakita nas pinutos, sambag din siya. Nga giputos ng gisaro sa lupin. Nja. Ingan ko nga, kani. Ara po nang ko, ala ni kasinggat kong parami dahil pinutos. Karang kuhaan, ingan pa ko. Pagkuha pa na ingana, pagbira pa na pinutos kay kuhaan man di ay. Lapinig. Kipakam ito kong daghanan ay. Pauli na ho daras bay, grabe nang hubag ang naong. Mauto pag nga na pa na ho. Kani kay danay pinutos daan. Makaambak na ko. Gipamaakpit ako sa pinig. Grabe ganda gipamaak ako sa pinig. Mauto nagkapuliki kog naog. Kaya sakita naman kaso. Adagahan ang mga lapinig nagtabang na ho. Atong mga panahon na napotoy ko ang lesson. Ilagi ang ngay ingan og kanang nay magnilaog. Di po da ngay magpasadon ra. Kinahanglan dyan na kay gusto nga maimo dyan nga hagaan. Ako na ito ka nagnilaog lay ko. Kinahanglan na. Naitagday sa itong sambagan, sa gibilin ra. Nadahan mo nila pinig. Sa ilawom. Kuha day siya ka na naisambag sa kasulupin, gisangit. Nanda, agilawom day na ilapinig. Mo ito pagbira na ho. Ang mga lapinig, nagubot na. Gadyo-adyo kung pamaak. Grabe pag uli na hadad, ang hubag ko, ang hilag sa ho. Nagmahay ko itong tibok na buhi. Kami ito sa plorami nag-uban. Sa una, grabe lagi. Pero kung abo sa una, hindi ko saka-saka. Ha? Kaduhan ako gipakag lapinig. Dito pas maribuhok, gipakag ko lapinig. Dito pas maribuhok, kaya dapat isang bagilat juli nga napukan, kay kuhaan sa bang jumudit. Hindi. Dagang pa bunga, basta napukan na, wala masira matay. Na mga dahon, dagang na po bunga.
mahadlag siguro asa nga daw na bahala pa ni banakeun. Udah siguro ada kumahadlag pas saya kakuha ra sa bunga. Kanang nay pag nga na panah. Dia na may nagtingtingog, lapinig naman di ay pamaakbog lapinig. Bawal pa to guys. Ang isura kaya kahana ko kaya nagkaan mo usambag. Sigo ko hagbang sa una, hagbas kahoy. Mo siguro nagkaroon nga gang tabagkagan or sakit-sakit na kaya nagawas ng mga panhot ba? Kaya tiguang naman good. Sweet tamarin. Dada po guys, lain po ng asluma. Hala, hinog mo sa ajo. Tamis ka na. Di naman siya mula gapak, yung parisag koan. Ginamos. Pero habi tawag bunta guys na emotional si nanay, si ate Purdi. Kay, nagkuhan man ko, nag-edit man ko video naman programa ko ito, nagkuhan siya ba, nag-photoshoot. Nja. Nahamang panggi, batalan o garang may background nga, one friend. Nja. Ni mas ate Purdi sa taraw ko na siya. Pagtanaw niya ate, nihilak man. Sinanay po nihilak. Ano yun eh? Nga nihilak ang pagkanay. Yun, ang sabon, gusto ganun mo lumukot ang kaagi sa pagbulis ng taon na. Ah, nihilak si nanay kay. Kanalay ko na silang porami na sudong. Kasi sudong. Nagsudong ba din sa bulis na po? Beres ba? Nda. Kanang-anak ko na po sana si Jang agi. Pero si porami, loy mas porami nagberes ron. Karena mas si gibang bati sa lawas. Si nanay sa ura kay wala may gibati sa lawas kay bata pa man na beres. Pero ako gali nagmahay ko nay. Kay sa una, kay sa unang panahon ko amang kadug ko para uyab. Ganang pinuyab na nga kanang ingon siya nga ija ko nung panindigan. Maburas ko ko. Kaya ko na dagbuhian. Pero wadyo ko mo tuo. Kay mahadlag ko. Kay adi ko nang paburas did, mahadlag ko basta gatubos ngiti tadaan di ko mahadlag ko. Kay ni mas tatay nga ikaw tiri prome. Bisa ka sa nindo, tuutan mo, isang asa mo manis ko, pagbantay mo sa siyang kabuan ng 5 katuig, manis ka Ako kami lagi sa una. Ug na disco nga na mga baile. Si tatay ara ka supported ka ajo, may pag-ilis na mo. Gilis sa tumurtos patong ka man manis ko mo. Unsa? Ang may mo tatay nga pagbantay mo sa imong pagkabaji. Okay ra na og mulaag mo. Manis ko mo nga na maili, pero pagbantay mo sa imong pagkabaji. Kaya maburas mo, Bantay sa siyang gabuan lagi. kay magantos mo og siyam ka buwan og 5 ka tuig. 5 katuig kay datong bata, 5 katuig dato naman. Naman sa una wadyo ko nang patunto. Ang pangabugan. Ko karang may nga nga. Dado na ko ngiti nga na ato tas ngit kay lami ra mo istorya. May mga laki. Kay mga laki lagi. Manunuay kasi insta tayo sa una nga kami ko nung duhang paramedic ko nung si Zam sugot nga paangkan mi. Kaya ang gusto, kara ko nung maminda ko nung may tarong. Natiguang na hinuon ko. Hindi na naman po ko pwede magpaberes. Kay bawal na. Kay nanay sakit sa kasing-kasing. Nagmahi pa kong maridyo. Pero kuan hinuon po karang na sakto na po kang ibuhat. Ay basta nagmahi ko. Kuha mo ko ng supak sa ang ginikarang mo isang gusto. Kami gulong tatog na paangkan pa kunay. Lagi. Ay, tako karong napaangkan pa ko kanan ako iliwat sa kabuok. Sugod ko web kay 19 man. Ug nagpaberes pa ko na to pagka 19. Agang anak karon ulit tawon na. Digaling dagahon na po do baji pa. Di okay ka jo na ni magabane banahog na ni sunod-sunod. Bahala lang lumahay. Plano jud sa Ginoo to nga di ko mapaangkan. O karang pag anak, manguan ra man ko. Managap. Mga takurtug bata sa DSWD basig na yung mga bata dito ipasagap ba nga na yung mga bata nga gitsapura na sila mga ina at tukurto mang ngita. Kat magaron. Wa may mahimo dari kay kuha nagi lain panahon. Di jud ko madadun sa ang plano. Kay gahapon niingon naman ko daan nga mautuel ko sa merkado. Kay mapait kog bugas. Handa. Pagabot ta bagro nga daw, gikakulsa naman po go. Hindi yun yun. Ang mangga.
Namiya ka, Anzo. Ang tinawag, guway asin-asin. Eh? Eh, manggati ale, tambo ni kubo. Mas pait sa baba, kaya tali. Mga galing kay nilabay si Aloy ganihan na eh. Naingaling mo. Mga dugay po ning natay kay ilang habal-habal. Kay pwede na natin subuon. May disubulan ka ito kasi ito. Kaya tinapulay ko ito berkado. Tinatagos sa hiwa. Bay, na mawat ba? Ang sarap natin? May nagar ang tamisa. Be. Ato bang na eh? Wala ko ako now. Wala. Lagi man. Lami! Ate Ime. Beauty Ime. Nay. Ang imus na lalagyo. Nay. Ano niya? Nay, lawag. Duga nga pagkatagasa. Yan nanganad. Basta lagi lamian. Mga stock na rin to guys. Dahil sa kataw na rin. Naguna-una sa stock. Duhaman nga ho. Saraho awi. Ano ba? Yan din. Duha na akong ikaon. Saraho. Kaya udo ka pamakong saging. Kaya kanang gali na kung hapon. Hala. Maputi rin kung bagong ligo. Ano gina? Puti kaya tengah masaga. Lado lawe. I love you. Lado. Mudugan kong saging. Mga ito ng saging kaya bantak lagi. Hilang tayo ng kaon. Hindi man tayo mahimo. Pagdaro limwil. Hindi ko makaon. Daro. Pagdaro. Kung nato yung nagdag, di ba tawag nato? Mami o daddy. Ha, mag-imong mami. Nangamuti. Imong daddy, nagdaro. Klaro. Nga nabit ka, mami o daddy. Jag mami din nangamuti, jag daddy nagdaro. Lainan po no. Kung ang mga liw, pabuhat sa Ginoo nga, taga mga kung anak magbasit-basit ka sa buok. Ang ipatawag nga ho, nanay ra. Nanay o tatay. Ay, ba? Anong gagawin mami? Maurong gud. Hindi ko lang daling mami. Tubig, imo. Okay. Alagara ng esposa. Pusa. Kaya ba, tubig eh. Ano? Wala ka nagisugo, marunong na buhat. Yung katagaan ko ng tubig, kapag kang nasugo, kapag nasugo mo no. Ito naman na. Dahil ito mabuhok tubig. Nagbagas? Gayo. Dinas ni mo ka naug. Ha, di ka naug. Sige na eh. Di ka naug. Ano ka rin sa aligi? Asa? Daan naman sa kay may parang baldi na. Nandala ko Alin rin. na? Alin? Eh, ganito pa sa kusina. Nagkaroon lang pera nun. Ano ko rin?